May itong palit ko na ni. Ito man. Asaan na eh? Kani? Sapay. Si Sapay. Sapay, bro. Kacang Sapay? 3. Kana? Alcoholic sparkling water. What the fuck is this? Kanay sa mo. Palit ha? Ano naman? Nagtanaw ko do. Asa na na? Liquor selling time 14 hours. Tapos 17:24. Tawag man. Absolute vodka. Vodka. Asa na yung Smirnoff? Gluten free. Asa na siya? Vodka, tequila. Asa na siya? Ano?